Mayong adlaw kaninyong tanan mga kois. Ang atong pagkatramahon karong adlaw, istorya kini sa pamilya nga nag-cheat ang iyang asawa ngadto sa iyang bana ug ing-ani ang nahitabo. Oh, asa naman po ka paingon day? Ganina pa ka ba? Nabantayan ta ka ganina nga. Murag dili ka himutang sa imong tindugan diha. Ngano man? Kakay nakawon? Sa mukha ni mo eh. Ganina na ko gibantayan ni mo ba? Wala siya kayo laing gibantayan? Ako ragit? Dili man. Kabantay ako sa imo ha. Nya, tanaw na ko sa mga murag nakailis ka karon. Ngano man nakailakaw? Nalami, panag-istoryahan ni Kumari. Bayan sa business. Unang, ayaw ko pugni kung asa ko maadto ha. Business? Saan na business? Lahit na lang business ha. I-maintain na lang yun ba? Hoy, ayaw kong ana-ana ha. Hingtabang na ba ako sa imong panginabuhi na to? Kabalo ba itang pitos ta? Mo lagi nakabantay ko mapitos ta. Pero, baka na kong giingnan nga, mutabag ka, kaya man ako nga ako isa mo trabaho. Wa pa mamputa nga pas mo. Hoy, Jobert, ay kung ingnan ni Ana ha, halos na lang gani. Dili na gani ka makapalit sa kong mga luho. Unya karon, bali-balibaran ko nimo, mutabang ko, mutrabaho ko. Wala man ko moingon nga balibaran ta ka. Ang ako lang nga karon pila ka adlaw. Murag na ako nakabantayan sa imuha ba? Halos man gani. Dili na ka magpuyo aning balay. Kay ngano? Unsa giday nang imuhang mga lakaw nimo? Gikaingon na nako, business ni namon Kumari. Ug usa pa, ay pagbuot kay gusto lang kumutabang sa tong pagpamuyo. Ma, nag-away mo ni Papa, ma. Ana, nag-istorya lang ni mama nimo. Muna, ultimo bata, pangutana na. Di ka sukan ni mo si Papa, ma. Wala man anak, nag-istorya rami. Nag-istorya rami ni Papa mo. Api manggun na ko. Nag-away mong duha. Kay dako mang kaayo ka og tingog. Wala anak. Wala may mag-away ni mama nimo. Nag-istorya rami. Ay kabalaka ni anak. Istorya rami ning mama mo. Sige pa, muaris ako sa pananggawas kay magdula-dula ko sa akong mga printerit sa gawas. Sige anak. Diya ka na, mulakaw na ko ha. Kaya gusto ko nga, kaya kita ni Kumari karon. Ay, sige. Mauman ka. Kung baka gusto nimo. Sige. Mads. Ganina ako nagulat-gulat diri. May gani kay hingabot ka. Naglagot ko sa imong kumpare eh. Nag-end ko pa may, bago ko nakalakaw. Kay nga no? Nagduda na sa sinuha? Wala man. Pero, lain lang sa mga inistoryahan. Di na ito mag-isgot niya naman. Ang importante, nga na nakakaroon sa kong atubangan. Kapri pa, pinti juga ikan mo. Ambot, ano mingawan makaikon mo eh. Mainom ka mo daog, gitik-gitik na ako. Ako pa. Busa, sugda na nato, Mads. Dili. Asahon ta ka. Oops. Pre, kapag, grabe juga ikaw eh. Yang kanta ka diri nakita. Pre, gilo ka ano, uy. Di apa. Pre, lalo magjud ka. Ganahan day ka ni sa. Yes, tanggalo na ako ni ingon ini. Pre, gilo ka, uy. Kini, ani Pre, yun sa manak ni mo. Lami ajud ano, uy. ganahan day ka adi ha. Please kini. Pre, inaya lang, pre. Ano man jud ka? Pre. Madge,
lami pa man podcast akong pasawa, uy. Sa tao na itong atong kaugalingon. Pre, oh, shit. Oh, Nya, natakbaw ka? Oo, natakbaw ko. Sige. Maulin ako, ha? Nya, magkita na po ta sunod. Sige, man. Salamat kayo. Maulin na sab ko. Ito na ko. Bye-bye.